Kung ang usa ka amahan buutan kayo, mapinanggaon, ug maayo kayong tigtagana sa pamilya, unsa may bation ug himuon sa iyang mga anak. Sigurado nga ilang mahalon, tahuron, ug ipasigarbo ang ilang amahan. Tingali mao na imong gibati sa imong papa. Kumusta man pod ang atong langitnong amahan, si Jehova? Benumao na atong isgutan ni ini nga pakigpulong. Atong tubagon ang pipila ka pangutana. Ang una, angay ba natong himayaon o sa laing pagkasulti, pasidunggan, tahuron, o simbahon si Jehova? Binaatong pangitawon ng tubag sa Biblia, dinhi sa Pinadayag 4:11. Palihog sa inyong mga Biblia, Pinadayag 4:11. Mao ni ang gingon, takos ka, Jehova nga among Dios, nga mudawat sa himaya og sa dungog og sa gahom, kay gilalang nimo ang tanang butang. Ug tungod sa imong kabubuton, sila milungtad ug nalalang. Giingon sa teksto, nga takos o angayan si Jehova nga himayaon. Unsang rason? Tungod kay siya ang naglalang sa tanang butang. Siya ang naghimo sa tanang butang. Siya ang maglalalang. Nabay gilalang si Jehova nga nakapahingang hakayon nimo. Daghan ang mga tao nga makadahig sa mga bituon. Ug nindot yun kayo ang mga bituon. Ngano kahibulungan man kayo ang mga bituon. Pino nahibaluta nga ang mga bituon wala lang ni basta magkatag diha sa kawanangan. Giorganisar o giplastar ning maayo ni Jehova. Gigrupo-grupo ni niya. Og ang maong mga grupo gitawag nato nga mga galaxy. Ang usa sa kinanindutan nga nadiskubrihan nga galaxy mao ning Sombrero Galaxy. Sama sa inyong makita sa screen. Nindot kay siyang tan-awon. Ug nahibalo ba mo nganong gitawag Sombrero Galaxy? Kay ang iyang forma murag kalo sa Meksikano. Nindot kayo. Pero unsa pay kahibulungan ani nga galaxy? Binudako kayo ni. Kung imo ning biyahion gikan sa usa ka tumoy paingon sa pikas tumoy, kinahanglan kag 49,000 ka tuig. Kana kung naa kay sakyanan nga parihas ka paspas sa kahayag. So matag segundo, ang kahayag makabiyahe og 300,000 kilometers kada segundo. So kung naa kay ingon ana nga sakyanan, 49,000 years ang gikinahanglan para maabot nimo ang pikas tumoy kung gikan ka sa katumoy. Nindot kayo, nagpakita gyud sa gahom ni Jehova. Pero mao na ba na ang pinakadako nga galaxy? Dili. Sumala sa mga referensya, kining Sombrero Galaxy 1/3 lang sa Milky Way Galaxy. So naapay mas dagko ana nga galaxy. Og sumala sa mga scientist na ay bilyon-bilyon o trilyon-trilyon pagani nga mga galaxy sa tibuok universo. So makaingon gyud ta nga gamhanan kayo si Jehova. Bino maghiskot po ta og gamay kayo nga lalang ni Jehova. Nakadungog na ba mo anang tardigrade o water bear? Gamay lang ni kaayo, mga 1 mm lang, ingon ana lang kadako. Pero kahibulungan kayo ni siya. Gani nag-ingon ang uban nga mura ni og immortal. Ngano man? Kay gisulayan ni nga pabukalan sulod sa usa ka oras, dili mamatay. Kuhaan nimo og oxygen, dili pod mamatay. I-freeze, dili mamatay. I-dehydrate, dili mamatay. So makaingon ta nga kahibulungan kaayo ang pagkadisenyo ni Jehova nini. Kahibulungan kaayo ang kaalam ni Jehova. So di ba makapalihok na nato nga himayaon si Jehova, pasidunggan siya. Pero tanaw na to usab ang teksto, napay laing rason nganong angay nato siyang himayaon. Dito sa atong gibasa ganina sa tumoy, ingon didto, tungod sa imong kabubuton, sila milungtad og nalalang. Tungod sa kabubuton ni Jehova. Unsa may kabubuton ni Jehova para sa ato nga mga tao?
Bino si Jehova naghimo og hangin para makaginhawa ta, naghimo siya og tubig para matagbaw ang atong kauhaw. Pero naghimo po siya og daghang klase-klaseng pagkaon. Usa lang ka klase sa pagkaon, mabuhi naman ta. Pero nganong klase-klase og daghan man ang iyang gihimo nga pagkaon. Kay dili lang, gusto niya nga dili lang ta basta mabuhi, kundi malipay pud ta sa atong kinabuhi. So ang kalalangan ni Jehova nagpakita sa iyang dako kayong gugma para nato. Og naghatag nato ni og labaw nga rason o katarungan nga himayaon, pasidunggan, tahuron ug ipasigarbo ang atong langitnong Amahan. Pero ang pangutana, kung si Jehova takos nga daygon, takos nga simbahon, nganong daghan man ang wala maghimaya niya karon? Bino ang tubag atong makita sa ikaduhang Korinto 4:4. Ikaduhang Korinto 4:4. Ingon dinhi, taliwala kanilang ang Dios niini nga sistema sa mga butang, nagbuta sa hunahuna sa mga dili magtotoo. Aron nga ang kahayag sa mahimayaong maayong balita bahin sa Kristo, ang larawan sa Dios dili makadanag. So unsay rason sumala sa teksto nganong daghan ang wala maghimaya kang Jehova? Kay ang mga tao, daghang mga tao gibutaan ang ilang hunahuna. Kinsay nagbuta? Ang Dios niini nga sistema sa mga butang, si Satanas. Og kanay hinungdan kun nganong daghang mga tao karon ang dili motuo og Dios. Ang uban motuo og Dios, pero maglisod sila sa pagdawat nga ang ngalan sa Dios mo'y Jehova. Ug ang uban, daghan sa mga tao, ang ilang pagkinabuhi nagpakita nga wala sila'y pagtahod kang Jehova. Ubos kayo ang ilang moral nga sukdanan. Wala sila magsunod sa panglantaw sa Dios bahin sa kun unsay husto og sayo. Pero kita dili nato gusto mo sundog nining mga tawhana. Gusto nato nga himayaon si Jehova. Og nahibalo ba mo kung giunsa paghimaya si Jehova dito sa langit? Kung nato tong balikan ganina tong teksto nga atong gibasa sa Pinadayag 4, kung tanaw nato ang bersikulo 10, makita nato dinhi kung kinsa ang nagsulti sa mga pulo nga mabasa nato sa 11. Ingon dinhi, ang 24 ka ansyano manghapa atubangan sa usa nga naglingkod sa trono ug musimba sa usa nga buhi hangtod sa kahangturan ug iit sa nila ang ilang mga korona atubangan sa trono nga magaingon. So kinsay nagsulti atong gibasa ganina sa 11, 24 ka ansyano. Kinsa man ni? Kita nato nga naa sila yung mga korona. So mga hari ni sila. So nagtumong din sa 144,000 nga kauban ni Hesus ingong mga hari. Og namatigdan ba ninyo ang ilang forma samtang ilang posisyon samtang ilan ning gisulti ning naa sa bersikulo 11? Makita nato nga nanghapa sila. Sama sa makita nato sa picture. Ingon ana ilang forma, ilang korona, ingon dinhi ilang giitsa sa tubangan ni Jehova. Dako kayo ang ilang pagtahod kang Jehova. Bisag dako ang ilang autoridad kay mga hari ni sila, pero atubangan ni Jehova nagpaubos sila. Og gawas sa 24 ka ansyano, kung mabanti tagamay diri sa kapitulo 7, diri sa bersikulo 11, matikdi ang giingon. Ang tanang anghel nagbarog libot sa trono ug sa mga ansyano ug sa upat ka buhing linalang. Ug matikdi ang ilahang posisyon. Ug mihapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios. So ang mga anghel, ang 144,000, dako kayog pagtahod kang Jehova. Ilang gihimaya si Jehova. Sumala sa ilang posisyon, makita nato ang mao na ilang gibati. So kung yun ana ang ginahimo dito sa langit, dili ba nga labaw nga maunay atong himuon dinhi sa yuta? Siguro mahinumdum mo atong nahitabo kang Moises dito sa bukid sa Horeb. Nakakita siya og tunokong tanom nga nagdilaab.
pero wala masunog. So siyang gibuhat, iyang giduol. Gusto niyang susihon kung nganong nahitabo to. Samtang nagpaduol siya, misulti si Jehova pinagi sa usa ka anghel. Giingnan siya nga balaan to nga dapit ug kinahanglang hubuon niya ang iyang sandalyas. Unsa may gihimo ni Moises? Ato makita sa picture nga iyang gihubo ang iyang sandalyas, miluhod siya ug gani wala siya mutan-aw no. Ay nahadlok siya sa matuod nga Dios. Iyang gipakita ang iyahang pagtahod kang Jehova. So ingon na ang gusto natong bation sa atong langitnong amahan nga si Jehova. Ang pangutana, unsaon man nato paghimaya si Jehova sama sa paghimaya sa gamahan ng mga persona dito sa langit. Beno si Jesus nagpakita og kinalabuhang ehemplo kung unsaon paghimaya si Jehova. Ug aron mahimaya nato siya, kinahanglan tang mukat-on gikan kang Jesus. So atong hisgutan karon ang tulo ka paagi nga gipakita ni Jesus aron mahimaya si Jehova. Una, kining pagkamapainobsanon. Ikaduha, kining pagkamatarong. Ug kining katulo, bugos nga debosyon kang Jehova. Dinhita sa una, pagkamapainobsanon. Si Jesus, dili siya mapahitason. Nganong nahibalota? Kay andam siyang mubiya sa langit ug mahimong ubos kaysa mga anghel. Nahimo siyang tao. Ug dinhi sa yuta, iya pa ganing gihugasan ang tiil sa iyang mga apostoles. Ug kinsa gani gahimo ana? Trabaho na siya sa ulipon. Pero gihimo ni Jesus. Nagpakita nga dili siya mapahitason. Dili siya garboso. Gusto po natong sundugon si Jesus. Dili ta gusto nga mahimong mapahitason. Unsa may mga timailhan nga ang usa mapahitason o garboso. Pananglitan, kung makahimo siyag sayop, lisod kayo para niya nga maingog sorry. O gani, daghan siya og pasangil. Unya imbis ilhon ang iyang kahuyangan, iyang basulon ang uban. Unya kung masakitan siya, dili siya makiguli, dili siya makigdait. Tingali mo balos siya sakit nga pulong o kaha makigbungol. Pero dili ta gustong muhimo ana kay gusto natong madayeg si Jehova. Gawas nga dili mapahitason si Jesus, dili pud siya hambugiro. Nganong makaingon ta na? Pananglitan atong tan-awon ang Mateo 4 bersikulo 6. Mateo 4 bersikulo 6. Si Jesus ani naa sa kinaibabuang bahin sa templo o gitintal siya ni Satanas. Diri sa 6 mao ni ang giingon. O giingnan siya, kung ikaw anak sa Dios, ambak kay kini nahisulat. Suguon niya ang iyang mga anghel ug ila kang sapnayon aron ang imong tiil dili mabundak sa bato. So asa sila? Asa si Jesus aning panahona naa sa kinaibabuang bahin sa templo. Ug nahibalot nga daghang tao didto. Kung moambak si Jesus, nya dili siya maunsa, unsa may mahitabo. Musikat siya. Daygon siya sa mga tao. Gusto ba nang himuon ni Jesus? Aron musikat siya? Dinhi sa 7, si Jesus miingon kaniya, kini nahisulat usab, ayaw sulayi si Jehova nga imong Dios. So di gid gusto si Jesus nga madayeg ang iyang kaugalingon. Gusto niya nga ang pagdayeg maadto kang Jehova. Sa pangutana, unsaon nato pagsundog si Jesus sa iyang pagkamapainobsanon? Likayan nato nga mohatag og impresyon nga hawod kayo ta o mas maayo ta kaysa uban. Unya, kung makig-istorya ta sa atong mga igsuon o sa ubang mga tao, dili nato ipabati sa uban nga labaw kayo ta nila. O hawod ta, mas hawod ta nila. O kaha basi ng atong hinasulti ka na lang atong mga nalampos, kanang atong mga nahimo. So dili nato na siya himuon. O kung magposta sa social media, ato ba nang himuon aron madayeg ta daghan ang mag-like? Ang usa ka tawo nga mapainobsanon, dili gyud gusto nga mabayaw siya.
Pero kumusta man kung kinumidya lang ang pagpanghambog? Bisag kinumidya, pagpanghambog gihapon. Mupabati na sa uban, nga ubos sila. Pero kung mapainobsanon ta, mapasidunggan o malipay gyud si Jehova, kay dali man tang tudluan. Dili ta lisod ikasabot, ug maayo tag relasyon sa uban. Pinudinhita sa ikaduhang paagi, si Jesus matarong. Si Jesus, sulod sa 33 katuig nga dinhi siya sa yuta, ang Biblia nag-ingon nga wala siya nahimong sala. Tungod ba kay perpekto siya? Dili. Kahibalo ta nga ang perpekto, ang mga individual, pwedeng mahimo og sayop. Pwedeng makasala. Pero si Jesus wala gyud makasala. Nganuman, kay iyang gimahal ang mga balaod ni Jehova. Pananglitan kato atong gibasa ganina sa Matthew 4:6 ug 7. Dihang gitintal siya, naghinumdum dayon si Jesus og teksto nga makatabang niya nga makahimo og desisyon. Ug iyang gisunod kung unsa ang sukdanan ni Jehova sa maayo ug daotan. Gusto po nato na siyang sundugon. Sa atong pagkinabuhi, gusto natong kanunayng sundon kung unsa ang mga balaod ni Jehova. Ang pananglitan, kung manarbaho ta, maghunahuna dayon ta og balaod, mga prinsipyo sa Biblia nga makatabang nato sa pagpili og trabaho nga dili makadaot sa atong relasyon kang Jehova. Panalitan na atay mga negosyo, tingali makahuna-huna dayon ta sa prinsipyo bahin sa pagpasakop sa labaw nga mga otoridad. So paniguruon jud nato nga makabayad ta sa saktong buhis. Kunya, sakto po ang atong sweldo sa atong mga trabahante. Pananglitan, kung nagplano tang magminyo, tingali makahinumdum dayon ta sa sugo ni Jehova nga magminyo lang diha sa Ginoo. So, kung inana atong desisyon, dili ta makigtrato sa mga tao nga dili alagad ni Jehova. So, makita nato nga kining sukdanan ni Jehova sa kung unsay husto og sayop, mapadapat nato sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Si Jesus wala niya pili kung unsa ray iyang sundon o kung unsay dili niya sundon. So gusto po natong sundugon si Ginoong Hesus. Gusto natong susihon ang Biblia kung unsang mapadapat nga mga prinsipyo, balaod, dihang muhimo ta og desisyon sa matag bahin sa atong kinabuhi. Ug ang atong paghimo niya na makapalipay o makadayeg kang Jehova. Pananglitan na ay eksperyensya, na ay mga batanon nga mikaon sa restaurant. Unya, na ay dili nila kaila nga miduol sa ilaha. Unya, katong tawhana, iyang gibayran ang ilang deal sa ilang gikaon. Nganuman, kay katong tawhana, nakadaig sa gawi niini nga mga batanon. So klaro nga kung atong ipadapat ang mga balaod o prinsipyo ni Jehova, madayeg yun siya. Sa ikatulong bahin, mao ang bug-os nga debosyon kang Jehova. Giun sa man pagpakita ni Jesus, aw iyang gihatag ang tibuok niyang kinabuhi sa pag-alagad kang Jehova. Sa Juan 4:34, giisip niya ang paghimo sa kabubuton ni Jehova ingong pagkaon. So ang pagkaon makapalipay, makapatagbaw, makahatag og kusog. Ingon ana ang pag-isip ni Jesus sa paghimo sa kabubuton sa iyang amahan. Mao nga nagkugi pag-ayo si Jesus sa pag-alagad kang Jehova. Iyang gihatag ang tanan niyang maarangan sa pag-alagad kang Jehova. Pananglitan, makita nato sa picture. Nagsakripisyo pag-ayo si Jesus sa buluhatong pagsangyaw. Diha tingali mga higayon nga lagyo ang ilang panaw. Ug basin maabtan pud sila ulan. Samtang magbaktas. Gihimo na ni Jesus aron mahimo niya, matuman niya ang kabubuton sa iyang amahan. Bino sa atong bahin, andam pud batang mo sakripisyo.
andam matang muhimo sa tanan natong maarangan para kang Jehova. Ilabi na may labot sa bulhatong pagsangyaw. Matikdi ang giingon sa Juan 15, versikulo 8. Juan 15, versikulo 8. Mao nang giingon, ang akong amahan mahimaya kung kamo magpadayon sa pagpamungag daghan ug kung inyong pamatud-an nga kamo akong mga tinun-an. Mahimaya si Jehova kung magpadayon ta sa pagpamungag daghan. So kung kugihan kayo ta sa ministeryo, atong sundugon ang kakugi ni Jesus, ang kadasig ni Jesus sa ministeryo, mahimaya si Jehova. Mas mailhan ang ngalan ni Jehova, mas mudaghan ang musimba kang Jehova. Busa, mahimo natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Gisundog ba nako si Jesus, pinaagi sa paghimo sa tanan nakong makaya, para sa buluhatong pagsangyaw ug pagtudlo sa uban? Nindot kayong pangutan nga atong mapamalandong. Karon isunod nato ang lain pang pangutana. Unsang klasiha sa pag-alagad sa Dios ang makapalipay pag-ayo kang Jehova? Atong pangitaw ng tubag sa Marcos 12:30. Marcos 12:30. Ingon dinhi og higugmaa si Jehova nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna, ug sa tibuok mong kusog. Unsay ginatudlo nini kanato? Nga importante day kang Jehova kung unsay naa sa atong hunahuna ug kasing-kasing, samtang ginabuhat nato ang iyang kabubuton. Ang ato bang pagbuhat o pagsunod sa iyang mga balaod, tinukmod yun sa kinasing-kasing nga gugma? Aw ingong ilustrasyon, pwede nato tingali sundon nato ang pulis, pero tungod ba na sa atong gugma sa pulis? O ba sinahadlok lang tang masilutan? So ang usa pwedeng musunod kang Jehova pero dili tinukmod sa kasing-kasing. Pero gipakita dinhi nga ang makapalipay o makadayeg kang Jehova kanang kinasing-kasing nga pag-alagad kang Jehova. Nailaing punto nga atong makatunan dinhi sa Lucas 21:1 ngadto sa 4. Bahin ni sa kababaeng balo nga nakita ni Jesus dito sa templo. So sa kaadlaw si Jesus nagtan-aw sa mga naghulog og donasyon dito sa templo. Naay mga tawo nga naghatag og dagko kayong kantidad. O kining babaeng balo, ang iyang gihatag nga donasyon gamay kaayo. Duha lang kagagmayng sinsilyo. Pangutana kinsa may gipabilhan o gidayeg ni Jesus kadtong babaeng balo. Nganuman, kay ang uban ang ilang gihatag ang sobrara. Pero kining babae, ingon si Jesus, gihatag niya ang tanan niyang panginabuhian. Busa unsa importante kang Jehova? Dili lang basta pagdayeg kaniya. Dili lang basta makaalagad ta niya. Kundi malipay siya kung atong ihatag ang tanan natong nabatunan. Busa nindot ning pamalandungon kining pangutanaha. Unsa may naa nako nga pwede pa nakong ihatag kang Jehova? Sa Israel sa una, dili sila muhalad og bisan unsa lang. Pananglitan, kung ang ilang halad harina, kana yung kinamaayuhang harina. Ug kung hayop, kanang kinamaayuhan nga hayop. So, ipasiugdan niya na ang kahinungdanon sa atong motibo, ang atong paghatag og kinamaayuhan sa atong pag-alagad kang Jehova. Gusto karon atong reviewon ang atong nakatunan. Nganong angay natong himayaon ng Dios? Unsa inyong nahinumduman? Pinadayag 4:11. Tungod kay si Jehova ang atong maglalalang. Siya ang tag-iya nato. Ug makita nato sa iyahang mga linalang ang iyang nindot nga mga hiyas nga makapalihok nato sa pagdaig niya. Ikaduhang pangutana, nganong daghang tawo ang wala maghimaya kang Jehova? Ang tubag 2 Korinto 4:4. Nabutaan sila ni Satanas.
Ang ikatulong pangutana, unsaon nato paghimaya kang Jehova? Atong sundugon si Jesus sa iyang pagkamapainobsanon, pagkamatarong, ug sa iyang bug-os nga debosyon. Ug unsang klasiha sa pag-alagad ang makapalipay pag-ayo kang Jehova? Marcos 12:30, tibuok kasing-kasing, hunahuna ug kinabuhi. Karon, unsang mga ganti ang atong madawat kung atong himayaon ang Dios sa tanan natong nabatunan? Dunay tulo. Una, matagbaw ta. Nganuman, kay nahibalo ta nga atong nasunod ang panig-ingnan ni Jesus. Ikaduha, makabaton ta og kalinaw sa hunahuna. Kay ang atong gihimaya mao gyud ang usa nga takos mudawat sa himaya og dungog, si Jehova. O ikatulo, makapahimulos ta sa pagpaabot sa gisaad nga ganti. Si Jehova nag-ingon nga kadtong nagpasidungog niya, iya pong pasidunggan. So pagkanindot nga ganti unya nga atong mabatunan, kining kinabuhing walay katapusan. Busa unsa ang atong determinasyon? O determinado ta nga himayaon ang Dios sa tanan natong nabatunan.